Maayong adlaw mga higala. Mao kini ang sumpay sa atong topiko bahin sa Daniel Kapitulo 7. Kinsa ang Antikristo? Ato nang natun-an ang unang tulo ka mananap nga nagsimbolo sa mga gingharian. Ang unang mananap mao ang leon nga adunay pako sa agila. Kini nagrepresentar sa gingharian sa Babilonia ug ang mga pako niini nagkahulugan sa kusog nga pagpakigbugno sa nasangpit nga gingharian. Ang ikaduha nga mananap mao ang uso nga adunay tulo ka gusok sa iyang baba. Kini nagrepresentar sa gingharian sa Media Persia. Ang tulo ka gusok nagpasabot sa kadaugan sa Media Persia batok sa tulo ka gingharian, ang Babylonia, Lydia ug Ehipto. Ang ikatulo nga mananap mao ang leopardo nga adunay upat ka pako ug upat ka ulo. Kini nagrepresentar sa gingharian sa Gresya. Ang mga pako nagpakita sa iyang dili matupngan nga kusog, samtang ang upat ka ulo nagkahulugan sa upat ka bahin sa gingharian nga nabahin human sa kamatayon ni Alexander the Great ngadto sa iyang upat ka nangulong general, si Cassander, Lysimachus, Ptolemy ug si Seleucus. Karon atong sumpayan kini hisgutanan pinaagi sa pagtuon mahitungod sa ikaupat nga mananap. Unsa nga hulagway ang gihatag sa ikaupat nga mananap? Kining mananap sumala sa Daniel 7 bersikulo 7 makahadlok og mabangis. Ang mga ngipon niini puthaw. Kini nga mananap adunay napulo ka sungay nga tukma usab sa napulo katudlo sa tiil sa larawan diha sa Daniel kapitulo 2. Kini nagrepresentar sa pagkabahin-bahin sa kasadpang Roma nga naglakip sa Alemanay, Ostrogoths, Visigoths, Franks, Vandals, Suevi, Burgundians, Hirulay, Anglo-Saxons ug Lombards. Unsa man ang mitungha niining napulo ka mga sungay? Sumala sa Daniel 7 bersikulo 8 ug 24, adunay mitungha nga diyutay nga sungay nga adunay mga mata sama sa mga mata sa tawo ug usa ka baba nga nagpamulong og dagkong mga butang. Tungod kay ang Hirulay, Ostrogoths ug Vandals mibabag sa iyang mga pagtudlo, kining diyutay nga sungay nga may gahom mitungha human maibot kining tulo ka mga nasod. Atong makita nga kining diyutay nga sungay lahi sa napulo kay kini adunay relihiyoso ug politikanhong pagdumala. Kini malampuson nga miibot sa Hirulay sa tuig 493 AD, sa Vandal sa tuig 534 AD ug ingon man sa Ostrogoth sa tuig 538 AD. Kinsa man kining gamayng sungay nga mao ang Antikristo sumala sa kasaysayan. Sumala sa historical nga paghubad sa Daniel kapitulo 7, ang gamayng sungay naghulagway sa papasiya or papasi, ang relihiyoso ug politikanhong gahom sa Roma nga mitungha human sa pagkabahin-bahin sa kasadpang Roma. Ang papasiya mao ang relihiyosong otoridad sa simbahang Katoliko ug adunay politikanhong kahimtang isip ulo sa nasod sa Vatican. Unsang upat ka mga butang ang gihisgutan dinhi sa tagna nga nagapaila sa iyang pagka-Antikristo? Basahon nato ang Daniel kapitulo 7 bersikulo 25 nga nag-ingon, ug siya mosulti og dagkong mga pulong batok sa halangdon nga uyamot, ug magapaluya sa mga balaan sa halangdon nga uyamot, ug siya magahuna-huna sa pag-usab sa mga panahon ug sa kasuguan, ug sila ihatag sa iyang kamot hangtod sa usa ka panahon, mga panahon ug katunga sa usa ka panahon. Niining tekstuha adunay duha ka mahinungdanong marka nga angay natong mahinumduman, ang dapit ug ang panahon. Ang diyutay nga sungay miguwa human sa pagkabungkag sa Roma sa kasadpan niadtong tuig 476 AD. Ang diyutay nga sungay migula usab taliwala niining mga nasod sa kasadpang Europa. Busa matuo di ay nga kining diyutay nga sungay o Antikristo nga gahom migula sa tukma nga panahon ug dapit sumala sa gitagna. Kining tagnaa makatabang kanato nga masabtan nga ang diyutay nga sungay dili mugula sa katapusan sa katuigan sumala sa kasagaran nga gitudlo karon. Nabuhat ba sa diyutay nga sungay ang tanan niyang pagabuhaton? Atong susihon usa-usa ang gibuhat sa gamayng sungay nga mao ang Antikristo sumala sa Daniel 7 bersikulo 25. Una, ang Antikristo mosulti sa dagkong mga pulong batok sa halangdong Dios. Kining gahom ginakupot sa gamayng sungay nga mao ang papasiya nga nag-angkon sa titulo nga iya ra gyud sa Dios.
Apan atong hinumduman nga ang Dios mao ang Dios sa tibuok universo. Siya ang maglalalang ug siya ang angayan nga simbahon ug dalaygon. Ang tao gibuhat nga makadiyot nga mas ubos kaysa sa mga manulunda. Mabasa nato kana sa Hebrehanon 2 bersikulo 7. Busa ang tao dili gayud makakuha sa lugar sa Dios ug dili usab angay magunahuna nga labaw siya sa Dios. Apan kini mao ang gibuhat sa gamayng sungay nga mao ang Antikristo. Sa panahon sa Middle Ages, ang relihiyoso ug politikanhong gahom nagbutang sa ilang kaugalingon nga sama o labaw pa sa Dios. Ang pagkamatarong pinaagi sa buhat nakawala sa kahulugan sa pulong sa Dios kay kini sukwahi sa pagtulon-an sa Biblia. Kay ang pulong sa Dios nagpamatuod nga walay tawo nga pagamatarungon pinaagi sa iyang binuhatan. Og kining gamayng sungay nagbuhat sa iyang kaugalingon sa pagpangupya sa gahom sama sa Ginoo. Ikaduha, ang Antikristo magapaluya sa mga balaan sa halangdong Dios. Kini nagahulagway sa iyang pagpanglutos. Gibana-bana nga ang gipatay sa panahon sa Middle Ages mukabat og 50 milyones ka tawo. Ikatulo, ang Antikristo magahuna-huna sa pag-usab sa mga panahon ug sa kasuguan. Sumala sa Daniel Kapitulo 2, versikulo 21, ang Dios lamang ang nagapugong sa mga nasod ug makapahimo sa pag-usab sa panahon. Apan alang sa gamayng sungay, ang pag-usab sa panahon mao ang paggamit sa mga pagbulutan nga iya sa Dios. Giunsa man pag-usab ang mga kasuguan. Ang mga historya nagasaysay mahitungod sa pagsukwahi sa mga Kristohanon diin ilang gisukip ang pipila ka hiwi nga mga doktrina sulod sa Kristyanismo. Kining gamay nga sungay mao gayud ang nagahimo nga ang Domingo himuong adlaw sa pagsimba. Ang mga historian usab nagapahayag kung giunsa kini pag-abot ug nga kini ang responsable sa maong pagbag-o. Sa daghang Katolisismo ang ikaduhang sugo giwala, ang ikanapulo gibahin sa duha ug ang ikaupat nga sugo nga mao ang igpapahulay sa Dios giusab. Ikaupat, ang mga balaan kun mga tawo nga matinud-anon sa Dios tugutan nga madaog-daog sa Antikristo hangtod sa usa ka panahon ug mga panahon ug sa katunga sa usa ka panahon. Dinhi ang Dios nagasulti mahitungod sa panahon sa paghari sa Antikristo. Sa Aramaic, ang pulong nga panahon sa Daniel 4:16, 23, 25 ug 32 nagakahulugan og tuig. Ang pulong nga mga panahon nagagikan sa samang pulong ug ang mga Bible scholars nagakauyon nga kini nagpasabot sa duha ka panahon o duha ka tuig. Ang pulong nga katunga nagakahulugan sa katunga ra gayud. Busa kining gamay nga sungay mihari sa usa ka panahon, mga panahon ug sa katunga sa usa ka panahon. Sa diha nga si Hari Nabucodonosor giabog hangtod sa makapito ka paagi, mabasa nato kini sa Daniel 4:25, kini mikabat og 7 ka tuig. Sa tagna adunay 30 ka adlaw sa usa ka bulan o 360 ka adlaw sa usa ka tuig. Sa ato pa, ang usa ka panahon og mga panahon og katunga sa panahon nagkantidad og 1,260 ka adlaw. Sa pinadayag 12:14 ang Iglesia sa Dios pagatilugan sa usa ka panahon, mga panahon ug katunga sa panahon. Sa pinadayag 12:6 gisaysay usab nga kini nagakahulugan sa 1,260 ka adlaw. Ang paagi sa pagsabot niini mao ang tagsa-tagsa ka adlaw alang sa usa ka tuig or sa pagtuon sa tagna ang usa ka adlaw nagtumbas og usa ka tuig. Makita nato ang basihan niini sa Ezekiel 4 bersikulo 4 ngadto sa 6. Ang paghari niining gamay nga sungay nagsugod sa 538 AD sa diha nga ang Ostrogoths ang katapusan sa tulo nga mibabag sa gahom niini naibot. Natapos ang 1,260 ka adlaw sa tuig 1798 AD. Panahon nga kining gahom nakadawat sa ikamatay nga samad ug kadaghanan sa iyang gahom gikuha. Tungod kay ang gahom sa diutay nga sungay nga mao ang Antikristo nagasulti sa dagkong mga pulong batok sa halangdong Dios, nagalutos ug nagapatay sa mga balaan, misupak sa balaod sa Dios ug migahom sulod sa 1,260 ka tuig sumala sa gitagna.
dili kaduha-duhaan nga kini nga gahom mao ang gitudlo sa tagna. Atong hinumduman nga kining tagna dili magatudlo batok sa personalidad kun dili sa paagi o sa sistema. Kung imong basahon ang Daniel City 9 ngadto sa 10, dinhi ang Dios nagapahayag sa sinugdanan sa paghukom. Sa Daniel Kapitulo 7, ang katapusang paghukom gihisgutan sa tulo ka higayon. Sa bersikulo 10, 22 ug 26. Samtang ang walay katapusang gingharian sa Dios gihisgutan sa upat ka higayon. Sa bersikulo 14, 18 ug 17. Busa tin-aw kaayo nga samtang si Satanas nakigubat batok sa mga kasuguan sa Dios, si Kristo mao ang maghatag sa katapusan nga sulti. Mga higala, ang pangutana nga angay natong pamalandungon karon mao kini. Asa man ka mobarog ni ining dakong pakigbugno tali sa kamatuoran ug sayop. Hinuklugi ang pangutana ni Moses ngadto sa katawhan sa Israel nga nag-ingon, kinsa ang dapig ni Jehova? Ako nagaawhag kanimo nga himuon ang imong paghukom base sa pulong nga makita sa Hosea Kapitulo 24, versikulo 15. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Kita-kita na sabta sa sunod na pod nga video.